Meron. Ruang na tayo ipag-ubad sa mga bata. Mga batang sipat. Isa. Kung magkinahanglan, maayong nagpatasan kay arang pautang mo. Kailangan mo Sa kasunod adlaw, puno niya bayaran pero kung saan natagaroon. Kung inuwang okay nakuha gani. Buang ka. ining mga pagkanaw di napautruhon. Utang lipay-lipay ba? Sige likay-likay ayaw na daghag rason kay imo ng obligasyon. Maunga bayad-bayad god bayari na karon. Bayad-bayad god baga kay kagnawon. Walay problema nga mangutang pero ati man nagbayad. Dangina ng inyong hangugos nga si Pilagsaad. Kay dilig na magkatabang makawalag nagpagsaling. Panahong magkinahanglan pasigwa na kay masampit. Kay nitagam na humanimo nagkumas. Pagkadi masaligan sa inyong ilad nakabisan paginag may nga utang obligasyon gud na nato. Kung di masaligan sa gidag may samutas dinagko. Lahi mo labang estilo ni mga kalautang. Ako'y makapapur halos hindi makatabang dili pagpahangin kay kasi kuya o mabalusan halot na sinatian nila ang ilang binuhatan. Umawat na pati ningo kinaiya human ka na tabangan obligasyon mo na unaan. Dili sala ang mangutang panahon magkinahanglan sada kung imong mga utang di nimo bayaran. Utang lipay-lipay bayad. Sige likay-likay ayaw na daghag rason kay imo ng obligasyon. Maunga bayad-bayad god bayari na karon. Bayad-bayad god baga kay kagnawon. Utang lipay-lipay bayad. Sige likay-likay ayaw na daghag rason kay imo ng obligasyon. Maunga bayad-bayad god bayari na karon. Bayad-bayad god baga kay kagnawon. RBW Transcend Records.